Usa ka grade 4 student ang nakawatan og cellphone sulod sa City Central School sa Cagayan de Oro City. Ang suspect usa ka lalaki nga nagsuot og sinina nga tanod nga anaa sulod sa tunghaan. Busa seguridad sa tunghaan nakatakdang pahugtan tungod sa panghitabo. Ano ang report? Kini ang mga hulagway nga mikatag sa social media sa giingong kawatan nga misulod sa City Central School sa Cagayan de Oro City. Ang suspect nakasuot og face mask nga itom og nakasuot og t-shirt nga adunay sulat nga tanod. Siya ang gitudlong mikawat sa cellphone sa usa ka grade 4 student sa mong eskwelahan. Gisubay na sab sa kadagkuan sa tunghaan ang mga CCTV cameras og nakita ang dagway sa suspect. Saysay matod pa sa biktima nga kalit misulod ang suspect sa ilang classroom. According sa testimony sa bata, ningon daw ako nga kanang tagaan takag 100. According sa bata, taga-takag 100, ibalhin ang kaang dito sa isa ka place. Nagpoint siya kaang. So ang bata, wala po siya malis. Tindog siya, sulod iyang cellphone sa bulsa. Ingon ko no, ang tigulang, according sa bata, ayaw sa bulsa isulod. Ihatag dito sa imong classmate, ako to yung friend nga, dool sa iya. So nituo po siya, iya pong gihatag. And then paghatag niya, while gisugo siya transfer sa kaang, gikuha ang cellphone dito sa isa ka bata. Ang insidente nablatter na sab ngadto sa Kugon Police Station. Sigon sa kapulisan nga ilan na kunong ginaimbestigahan ang mong panghitabo. Sa karon, mas gipahugta na ang seguridad sulod sa City Central School. Sa kasamtangan, aduna sila'y tulo ka mga security personnel sa may entradang bahin sa tunghaan. Careful lang ta kung maghatag ta og mga gadgets sa atong mga anak, ato pong pahimangnuan mga bata nga dili gyud mo basta-basta lang bitag talk to stranger. Oo, dili gyud siya basta-basta na mutuo lang so unsay mga istorya sa mga stranger. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.